Nananasagodayan nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Jingjing nga napoluan. Sugal. Dear Manong Nemi. Ubingak palaeng idi ngem na ipasagap sa ti panunot ko Manong Nemi ti saan nga nasya at nga ornos ti pamilya. Ni tatang Manong Nemi mamano nga sumangpet. No sumangpet na bartek agapada kininanang. Ni tatang Manong Nemi ket babaero kano ken sadut. Nga awan Manong Nemi ti masnup uno diretso nga trabaho na. Pasaray kano ag karpintero, ag pasada tricycle, wano ag istambay, wano saan ket adda iti pagsusugalan Manong Nemi. Ti makadakes kas tamet ni nanang. Agsugsugal met ni nanang Manong Nemi ataya tong it kung kunada. Kada na pasoy dos tong it kada laki na. Manong Nemi, no makariing akon iti bigat, agkiraosan siyempre ti tiyan ko Manong Nemi. Mapanak to iti kusina, awampay tinaluto. Ket ni ading ko Manong Nemi nga talo ti tawen na agsapul met ti kanen na gabat mabisin. Adan to datay pandesal. Ano? Kamatang kami ti pandesal ate. Oh, madigatan ko ading ko. Maturok ba't pala namin ni nanang? Napuyatan. Napangamin nagsugal pala ng tirabi. Huwag nga sawan ni tatang. Habilitan tumatan Manong Nemi nga riingek ni nanang. No, pinaluto. May bisin kami kini ading. Ni ading JR. No. Awanti ko. Awanti makan. Hindi ko katawag na kumatang. Ha? Gumatang kati ko Tayo noodles. Among natin katang na ko Dito gumatang kati dua. Sa gumatang kati duwamet ng itlog. Ken mangalakan to di ko Magsipag ko to di bulong ti warunggay. Among dito Greg, tre ka pa lang susuro ka. Among mon? Ako na. Sige. Umanay dito yung gatang ko. Umanay dito. At tapos supli na. Umpay balon ko mapanagbasa yung tumandamandama. Baka mo kanto na. Hindi ka ba nagbasbasa? Magmagna ka. O mato bram dyan. Pag may merienda. Ay, amo ramin na merienda. Alalaman din kang galuton. Luto mo. Arwada mga makapuor ka. Amo ba taga Sintian na taga-sol? O unti nagyan na nanang. Hala? Awang karga di gasol. Magkita kayo. Diyan likod ti balaya. Dalikan sa diyay, ha? Hala, nagkasusturo pa kita kahit kumay ti maturog. Sige, nanang. Manong Nemi, kastoy ti klase ti biyag mi. Mapanag to kumatangin ti noodles. Datay, pansit mami. Datay di kuna. Sakto kumatangin ti duwang itlog. At tapos suplina. Nga matumanay nga malong ko mapanagbasa. Kakaisa ito nga magsungsungrod Manong Nemi. Alag to ti kaserulan, isaan ko, kakti danom, tunog burek, kabil ko ito diya noodles, tunokwan, kabil ko ito madila oknan, inikak pa yun ti marunggay nan Manong. Inaumat nina po Mangisangak ko nga Manong Nemi ng awang bagas. Nang, awang bagas. Nanang, awang bagas. Nanang, awang bagas. So, puri kang ubingin na. Umanay detan. Noodles deta. Carbohydrates deta. Una kayo, buwisik kayo. Hang kami anangan pa itin na po'y Manong. Daman noodles yan. Anong ganda natin? Napapsog ka talakid di ha? Uy nate.
Batikan to ate, nakagbasa. Baring yan anay ko nato rin, supli nga balon ko. Kitong kasta nga bakasyon, manong nemi, amom teramidek. No awang basa mi, manong nemi, mga alak ti sako, mapanakagpidot, ya pagbasuraan, kadagitay plastic bottles, manong nemi nga mabaling kong ilako basta. Mabaling nga ilako manong. No mapunong to di sako, nalakit kabailak mo na nalagaan mo, bitbi, kabailak mo, guyutin mo na baklayo. Hindi may isang aldaw manong nemi, nga mapang ko panagala iti plastic, ganda dumapay nga ilako. Nakapudpudot ba nung? Basit pa'y tinaalak. Hindi ang nagsardi nga kutse iti asideg ko. May babati tawa ti kutse manong. Balasan ko, masideg ko man. Psst! Balasan ko. Imasdega ka. Apay ka di, sir. Ano na ta, ano ta sa akom? Dikitay ko, sir. Mabaling kong ilako. Plastic bottles. Iti bulbuling na pagbasuraan. Kaya nanyawan nga mabaling kong ilako. Nakapudpudot. Maalala, ingkaglinong sa dyan. Ingkaglinong dyan. Urayan na. Urayan na. Di parking ko lang na siya dati po. Manong nemi nagtung palakmet. Naggadalupisa ka iti karuutan iti sirok manong nemi tanokbus nga kayo. Jadi umulog ti lalaki manong nemi ni sir ada duwang igam na nga plastic. Kaya ti tanong. Ay siguro may gusto na dyan itad na kanya. Ginunak tinakim ko. Oh, para kang kada ti may isa. Hanunin na lamis kalkalingan na. Uminom ka. Hampay na luktan. Lukatam. Linukatak manong talaga mawawak. Thank you, sir. Thank you. Inunom naman di may isa. Ito na may bus ko dito nagyan natin inunom. Dead cooking ka. Apay, bakasyon na tagbasbasa ka. Grade 3 ak, sir. Agpidutak kagalak ka na kiti mabaling kong ilako. Napialangan da allowance ko panagbasa. Kita naganakin ka. Ano, brada? Itatang ko na bayag na sa nga nagawi din. Agsugsugal ka nung amin sa babae na. Nuko. At nakapsat ko nga 3 taon na, sir. Lalaki. Ni JR. Ninanang mga oras tikas nga oras ayan na. Dadadya siya, pagsusugalan. Ado kami ti pagsusugalan dito barangay may. Ano obra di barangay official? Pasarehad naman na kita'y barangay official nga magisugal, sir. Dugayan ti pagsusugalan dito. Lugar gayan ti pagsusugalan dito nga barangay. Well, sir, apeng saan da nga tiluwen? Tiyak man mo, sir. Apeng nga handa tiluwen. Kahaduan na nga dagiti ina kada ama ang dadalan ta pagsusugalan, sir. Damat dagiti glaklako ti ko makmakan, mamirienda, mapulutan, kada yan at araramitan ni kapitan nyo. At araramitan ni kiti barangay official yo. Di kiti purok leader yo. May isang purok dato yan, kari? Wan, sir, sityo abot. Sityo abot. Apay na panaganan ti sityo abot. Amom? Tsaka mo, sir, no nga pa na panaganan ti sityo abot. Sityo abot, barangay nagbukil. Barangay nagbukil. Sityo abot. Digdat do mga sityo. At da sityo lusok. Anapay? Sityo lubot. Abot, lubot, lusok. Pagkat katawa. Nakalat nakamutayan. Jing, sir. Oh. At mata pagkat katawan. Sityo na. Barangay nagbukil, sityo abot, sityo lusok, sityo lubot, ano ba?
Ada pa sitio asok. Ay, asok. Ngayon, naidumduman di asok. Ada pa sitio abuyo, anguyob. Anguyob. Sitio anguyob. Manong sitio, 5 amin, sir. Malaksid sa jay, nagbukel proper. Sitio alubot, sitio asok, sitio lusok, sitio lubot, ano ba? Tebesan? Iso na dyan, sir. Naora, sir. Nuti balayo. Dyan, sir, sa dayupay. Makan. Aglogan ka tikot set, itulot kayo balayo. Ha? Awang peti na alak, sir, nga ado. Sa bagay, adumit ka diti iduldulin ko sa balay nga nayunak, tayo naktoyla ko. Nakaputpudot balasan ko. Pakagsakit ka. Lamakan, taglogan ko sa tayo, ipatuldom sa dultihan ti balay. Imanugot akmet manong nemi kasla agalanganin ak ngaglogan kabutan na dungritak manong. Sige lang, tukaw ka lang. Dito. Oren magdigos kan. Sambay, sir. Ang pinukat pag sabon ko nagdigusak. Alaalam pa ni nanang ko de di kwartak no adda makita na nga naglakwak iti butik. Kanda dumapay nga ko. Maalakin na pagbasuraan. Tapos nadalaing sugal na. Ang pinagyan ni pagbagasan mi, sir. Awang pulos amin. No, pulos nga awang pulos. Baka ada pa sitio pulos. Hala niya, sir. Manong nimi saan ko ngayon bain into do na sa din ayan di balay mi. Marang ko pa yan. Kita no tipagyanan yung arod no umayag ti bagyo. Mapang kami ang kamkamang no kay barangay hall, sir. Ida makita na kami ni Lolo, manong name takaruba mi ni Lolo. Sino nga lakay? Ay, ni Lolo. Lulong ko na jay. Tatang ko, sir. Ni ating mungay. At sa jay, inambaon ko isuna. At nga ni ating mo. Ni ating ko nga arjeng arot, sir. Ni Jenny, umaydad tuyin. No, atong tungrit pa ni ating mo. Sila, rotaryo to ipitarwaten na. Mga road, sir. Kita mo man at makita ka. At dadaamin di pagsusugalan, sir. Kaya doon mga daw kayo itong roden. Kamtulat na gumatang manin ti biskwit, no, da paglakwak. Pagpangipan ng marod gito, ngailakom. At siya ting nakwa, sir. Dita kalsada highway. Nga natay, paglakwam mi kada gitoy. Junk shop. Tawan, sir. Junk shop. Kunada. Diba nga, Aldayo, tata? Salamat kayo, sir. Ala, nakalima din ngayon na namin dati apo ko. Inlogan mo man iti kotsem. Kinimay kayo dito, sir. Awan, tata, masya naklayang nakapudpudot. Nakabakla iti sako. Pitpidot gayam kadagiti na may orawarang naginumanda kada nanyaman dita nga mabalin ng ilako. Diyak ngamin may gawid no ka, sir. Ako na nga nukasta nga bakasyon. Sut araramiden na. Kakaasin ako nga kwa. Di ka namin inada kadamada. Ay, hamo. Madidito lugar mi, sir. Di pagtrabahuan dakit dita, pagsusugalan. Pagsusugalan. Tuwan, tadi ay isang agasot ka nung isugal da, baka mapagduagasot, talugasot, doon 5 gasot. Kasano nga doon maapak da. Maapak da, pabadan tumanin agrimedyo at pabalinda nga, isugal, tapno, at makaabrot da. Anak at tinakin nyo, sir. Siyak ni Arnel.
May isa nga pangulo ti may isa nga NGO nga nagpaprograma kami kini livelihood program. NGO, livelihood program, sila itala nga mangig ko na ito, sir. Anat nagan ti kapitan nyo ito, tata. Ay ni kapitan Ingo, may sa iso na dyan, pagsusugulan, at bale, iso at agaw-awat itong. Po, ni magta na kapitan. Dati si ito leader yun. Dito si ito yung abot. Ay, hinapan nag-ubra, sir. Di, anak na ka na tayo kontituin. Si ito head tayo, ha? Jing-jing. Nakanat, andong lolo, andong. Napananamat ni andong. Kuha tricycle driver iso na, sir. Tricycle driver. Di kapitan nyo. At imam manis din yung pagsusugalan. At kagawad nyo, ito yung sityo. At sir, obra na. Tricycle driver mat lang. Lolo, si kaman ti kasaritak. Kaya nagsasaritat naman tan, sir. Mabaling ka din nga ko, mapamunto kasarita ni sityo head, kini sityo kagawad. Agawad sektor. Ito na bigat. Domingo. Umayak to. Umay kami to. Kadwak tulig di kadwak. Adda kwa. Mabalintay nga pagmimitingan dito yun to na bigat. Adda natay. Adda sir. Ijay dapayan ti sityo. Kasano nga ta. Mga rami na katat surat. Kaya una, sir, no iso, pasto nga rin taramidek, ha? Agsublikam to. Umaykan na jing-jing. Ay, papanan to, sir? Nakainanakamat siguro itan. Kagdigusan, kaduay ni ading mo. Umaykan na ading. Lolo, awalat sabon mo? Ay, awala. Awad. Nakarti pagsabon yung magdigos. Manong nimi kinaot na tiwalat na sanang ted iti kwarta. Kumatang ka ti sabon kapag digos, ha? Ken shampoo. Ang kaya shampoo? Ag-shampoo kayo, kumatang ka ti shampoo. Amon ti shampoo? Amok, sir. Tanag shampoo ak maidi. Sige, kumatang ka ti sabon ng pagdigos. Ken pag shampoo yo, toothbrush. Toothbrush mo. Sir, asin ti pag-toothbrush ko. Gumatanggap iti toothpaste. Ha? Toothpaste, sabon, napay. Shampoo, gumatanggap to 20 pulbos. Adagatang adla ko de siguro ta. Matandalam di katangem. Ngayon, sir, karotin, kan. Nangalalis to kami nga nagdigos, iti kabsat ko manong nemi, nagsabon, nagshampoo, nagsabon. Iti agbado ak manong nemi. Dato yun ti pagbadok. Dato pa yun. Pantik. Mekan. Nakasuot na ading mo. Lolo, ay tata. Well, sir. Anong tagan niya, lolo? Kulas, saglilolo kulas. I like the jing-jing. Opo, pag-ipanam kayo ko na, sir. Hagkagbuteng, anak ba't kadakas ka tao? I like so na. Tayong ka magkwa. Ang ka mag-grocery. Anong name sumursuro tak matlatahan kini Sir Arnel. Gusto ko tarapang kam dito sentro ti syudad manong naming iti grocery karga manong naming kadatay at likay na nga may turon. Hindi tama pang kaming agbayad din manong nakadudon, sir. Nangala kay pito itok ko lang sa ako nga bagas.
pagbagamawang bagasyon. Nanonood kurang na, ikan kantulat ti kwartan tapno kay gata. Ekan, ta, ibati ta pala toy, tainta, gumatang ka na gitarwatem. Sir? Hmm. Orek la makalwa manong nemi. Ka nagsangit. Oh, yan nakasangit mo. Nalos nga ragsak ko, sir. Kasla sa anak mamati. Nandakas kang gamang tutulong kanya. Kada kami, ngayon katangan na kami kada kita nakantado. Pinagkaputin ko ha. Ang mga no, ilakon to ninta, nanang ko na kita. Ana? Ilako na? Baka no awan ti, pag sugal na, kahit ilako na di kita, sir. Nagloko mo tin ngayon na. Bayam ta ka. Ilimang danto di balayo. Basintan to lang tirwartan. Kahit ko makasalita ni nanang mo. So nga, kumatang danto peti kwan. Naluton nga makan pangal daw. Anat paborito nga kwa. Orean niya, sir. Magustok latang. Naraman namon ti latson manok. Ti ora awan ti pangisaw-sawang kit na imas. Sir. Sir. Yung istorya no ka na ti classmate ko. Nabang kami manon na may pagkatangan ti lupot. Ikwan mo, pastar na kanya. Diyan sa kasto. Manay ka na ating mo na ito yun ha. Manay, sir. Sige. Katangan tamat nilulong mo. Sige, sir. Sige. Bayatan tan. Tendan. Tadumagas tati ka ng makan. Napoy. Ken. Datsun manok. Kasta ko na tinagsak ko manong name di sumangpet kamin. Ket si mabat siyempre dalulo ken ni ading ko. Manong name pasabat ko ken ni lolo. Ti arwatin na may sa sure pan na ken t-shirt sa dakalugong na. Dapat chinelas na. Ano tayo? Para kada kayo no. Inted ni Sir Arnel. Kende kita na nakadado. Para kanyak man dito. Para kinahading ko. Hading ko, hawatin mo no. Sa ako pa'y look. Inruar manong name iti ginatang mi nga tinapay. Ito. Kaya di mawalin tayo di banganin, tata. Ito yun. Ay, sir. No, sumrek ka dito ako nagdi balay, anak ko. Ay, mga no. Okay lang, tata. Nung narugi na kayo, dalosan tayo. Basta adalagit na inawan nga pinggan, no, mabalintang ko sa rin. Nagkakalang ka mga nangan, manong name. Nasakbay aking mamit kami, ups, kuna ni Sir Arnel. Nagdumog tayo, kararag tayo kinako. Diyos, hindi agyaman, kada gito nga, hindi na nga grasya kada tayo, kita gawan tayo, ti panang bendisyon na, tapno, agbalin nga, mangdad kada tayo, ti pigsa, kendrek natin. Manong name inyor oray ni Sir Arnel nga sumangpet ni nanang. Nga nangaramid manong name di surat, double pen ken papel. Tinamag na noon niya tinagan ni Kapitan, imbagamit ni Lolo. Kanagan, inulit na nga, tinagan ti sitio head kan ti kagawad sektor kanu. Nangaramid ti surat. Tata, mabalin ka din nga, pakita dyan to retoy. Sino pangita na karoon? Impakir of ko lang tareto yung gini Kapitan. Indirect ko kini sitio head, kini kagawad, care of, kini Kapitan, one care of, copy for nis, ko na ko.
sa bali di kay Ropio Copy Furnace. Ket gora ka, marami ta duplicate na. Maanusan nyo lo nga mapantumangipan kini kapitan. Ken inti balay da sitio head kini kagawad. Mga rabi ti talungopya. Kumanan sir, nasok kayat yo. Siyak ti simong ba? Siyak dun sir. Taka mabundog ko na ni Lolo. Naparparagsita. Sige. Sante sa kita maroon na nanang mo. No kayat yo sir akot. Mapang ko ayaban. Magungat no ka sir. Maglalalo nagmamalas. Hasta tatangaro din. Sa paeg to tumayin itong bigat. Tabarbaring madahan kung tupay ni nanang mo. Ken, dito tupayin nga mangal daw, dito kamin nga mangal daw. Kung naktadan to kaduak. Sa data na iset nga alauna nga meeting, ket baring no, ada maayaban tayo. Napang kung harod manong nemi inted kani kapitan ti panakakopya na. Iti pagsusugalan manong. Iti kasdiya nga oras manong nemi agiinomdan. Ay! Trinig! Adat na anak mo na eh! Hoy! Jigsig! Abada ka to eh! Nang, ada mapangkuited kani kapitan, nga surat. Nagapunta nga surat. Hinted kini Sir Arnel. Sinong Arnel? Nahikat kong ilawlawag. Tsaka mong ilawlawag na. Sige, tagawid kan. Napangkong nga inyawat ka ni Kapitan Mano. Sunang tadatoy? Kinita. NGOs. Livelihood program. Mayat. Ay, kakabsat. Dinggan nyo natin nga surat, ha? Ibasak na dinggan nyo. O na, matender kayo. 2:00, numalem. Ijaya dapayan iti sityo abot. Hawati mangikas kaso nga, no? Ay, kahit ko pa ito medito, para makabrota.
panak matlang iti balaeng ti sitio head kastamaten kini kagawad kini batik la sa chay manong nemi ti surat. Apasan na nagawid akon manong nemi awang beten siyempre tayo muno na nga pimanaw manong nemi ni Sir Arnel. Manong nemi kasta unay iti ragragsak ti kapsat ko. Kabote madanon ko kita si Cheres pero ginatang mikit ka ating ko. Di mo unay dito. O nusakit buksit mo. Ay lolo, takay pila kaya. Oy na po. Nakadad to dito. Ngayon mga makikita ni nanang mo ilako na tapdo da isugal na. Ito nga rin ko na kinisir Arnel lolo. Ngayon ko na itay nga ilimang di kita duma. Isumad dahil dati panunod ko po. Sige, handa nga iparaparang amin. Ilimang tari kita duma. Haya, inan ti bagas, mang tatak, mga alak tumatan na. Well, lolo, ang tangala kayo tumatan. Ito sumangpet manong nemi ninanang idiagsip ngeten manong nemi. Nakaluto kami meten. Kini ading ko manong nemi. Kit mangang kamkuman ngem gabutad day sunan, inuray mi langin na makastre. Saladang sakit di napintas ng sangpatak dito ya. Ay, jig. Nang, sino na di Arnel ngayon bagamitay nga nang titisurat nga para kin kapitan. Alas 2 nuwalam ni bigat, di jatap ayat, meeting di kita is family head, o sa sinuman nga mayat. Ano nga nagapon na kita. Kita. Dilatas kin noodles kin. Hinted ni Sir Arnel nanang. Inistoryak manong nemi kininanang tinapasamak no kasano nga nagamamu kami kini Sir Arnel. Manong nemi, gusto ti ko na ni Lolo. Nangalan ni nanang karikiti sardinas, corn beef, ken digiti noodles, ken dadungo. Nanang, pangipanan nyo? Hila ako. Nanang, kakaiso lang ako. At nang tid katatay ti grasya, sa iyo lako. Tadno, dan tupunak din itong bigat. Tama pa nagtupakisukal ng bigat. Hanga bale, pagustok dat ang Arnel nga magbagamta. May sakto ka nagiti umatender ka iti magbaga nga meeting. May pang ti livelihood ka na niya na kita. Saan ko nga naigawid ni Nanang Manong? Malaksid, nga da puunan na intun bigat, manong na nga naglakwan na, baka prayer na. Kat at dapat ginatang na manong na yung arak. Kat umin-ino. Nukang kanayo nakastang at takas ka na dyan nga lalaki. Kaya mangtid kang katigrasya din nga mga asika na tayo. Ang nasya ito na. At ang asawa na dyan. Ape no, at asawa na nung naong pa asawa na. Nang? Nga ta kurso na. Mamantag papintasak to yung tubigat. Barbaring no, agkras kanya kit Armandag. Nga nang met, at dalang ni tatang. Ang gabi, nagkasar kini amayo. So, napinasmatasan ka mga nagkasar, tapno, nawayak, makiasawa, ti baknang. Kaya ko ti magkaasawa at baknang. Tapno, at damangtin, kanya ti kwarta kini sugal ko. Abing ngamin. Aping ngamin nga sugal latat, aramiden nyo nanang. Tapos dawa na kamin. No, aping nga, handang at tiliwan ti pagsusugalan nyo. Kapitan pa kada opisyal tagsusugal. Tamo. Wag, gagatduan ni kapitan, digiti polis, tagtutong da, ikanda ni dia hepe. Iso nga mong problema. Nang, nagbalbalaw kay kuman, sipating kantupan, ang tas ka na balbaliwa. Ni tatang mo't kasaritang magbalbalaw, nasumangpet pa ya. Bakang talinad latan iti sidong ti asawa kabit na.
Awan din nagbalin nga problema ti paunig mi ti kabigatan na manunay pagpintasan na tamok dagluto. Pinapudno na manunay namuan ni Sir Arnel Idikalman ngawan nagyan ti gusulmi sud gapo na napagkupay impas insakada. Binilbinin nak ananatak ti panagluto amang makapuura ket alisto pa nga puuran ti balay mi manong. Nagananatak na. Sa anak anapan nagala manunay iti lakok nga plastik kanda dumapay iti dayta nga bigat. Taisot pa naglabak manunay iti arwatan mi kadananang iading ko inlabak pa ni Lulo. Kinabudno na manunay pasaray met mga alak ti labaak nga tampagpatan na labarak. Napindas maten ti labak manunay naman pwede kiti narugit unay kadyak unay magilgil. So hantak kaya tapaglabain kadagiti narugit unay. Wen manong nalaka ako nalisto ka nakasusuro kadagiti trabaho gapo nga ruti kasto ka kinirigat ti panagbiyak. Manong nemi akpeso nga dimteng de Sir Arnel nga nasapsapa manong nemi balilimada amin ket nang itugod da manong nemi ti pangaldawan. Nahitad mo ka di matlaeng. Jing, di surat. Wen sir, kinapudno na imbasa ni Kapitan, tadi kita'y agsusugal, no sinunto kanot mayat. Bari nga, ninanang inkari nang umatendar to. Agawit to na madamdam siguro, sir. Nasyad na wasta. Barbare. Numano nga family heads dito'y, mano nga balbalay dito'y. Ma-estimate mo, Jing, numalong malbalay kada ito yung sityo. Nakurang nga sa nga gusto siguro, sir. Awan sa nga gasot, nakurang lang. Kaya ada 50 ng umatandar. Pintas law na yan. Ewan kaya. Hangkong kami na ikabil sa dyan nga libre at merienda. Kunadaman, sir, dyan pagsusugalan, sigurado lagi din nga libre at merienda ta. Malam ko na da. Tada ka ni merienda, sir. Adda nang itukot kami. So, handa nang. Isuda pa yung manunay itinang itugot iti speaker. Kadidi, tad madumano na yung data. Before nga dumano data alas 2 manunay nagkuyog kami. Kini ading ko nga napan iti dapayan kadwa may painilulo. Anong name nakiamamo ni Sir Arnel karikiti barangay official at danti kagawad mi dapat sitio head kanda pa yung official. Talya-talyawan daw anong name iti ayan di kiti nakasaga nga soft drinks kaya di kiti tsaka mo no naiimas nga mamun na dyan na isagana merienda manong name. Ini mangrugin manong name ti meeting nagdengeg kami iti kapsat ko. Kaabay mi ni Lolo. Ni Sir Arnel manunimi, siyempre, iso iti nakaigam ti microphone, iso pwede nang indaulo manunimi ti kararag, kinablaawan na manunimi, nagiti adang imatendar, inaganan na ni sitio head, inaganan pa ni sektor kagawad, inaganan na pa ni kapitan, numampay awan ni kapitan, adamat ni nanang manong katugaw iti ayan nagitipada nga babae. Inya mamuna met manong nemi kinaganda nagan nagiti kakaduana no anya kano anagan nga NGOs kano anya ti itedda nga idanon ta kano nga programa iti daytoy nga lugar. Inayaban na pa manong nemi inayaban na pa ni sitio kagawad nga nagsarita. Kat nagdamiyaman ni kagawad kada tatamaawatan na kanumad na jek kasi programa kano ken tulong naging gaman nemi nga adain lawlawag ni Sir Arnel may panggap iti sugal manong nemi kat kastoy tinangig kong imbagana. Amuyo kakabsat saan nga dakas ti sugal? Isod ka po ng arod nga,
at na pagsusugalan na ti barangay. Di amen. Okay ti sugal, di amen. Dinamag na, ket nagpalpalakpak da. Imbaga da amin nga, husto, mayat. Sa adag ko na. Mayat no mga abak ka, sir, ngam numabak ka, awan, malas. Talaga nga malas. Mangibaga kay man, itibimak nang kaputi sugal, awan ti aguni. Nagidag paspasugal, tibabakbak ng sir. Gusto kayo. Kayat nang asawan, nga da kayo nga agsusugal, papabaknangin nyo, dagitay agpaspasugal. Dagiti kwartayo, imbes ko may gastusyo, iti umno pangigastusan nyo, nga mapanyumit ipadawat, kada kita'y babaknang, nga agpaspasugal, nga isudat bumakbak nang. Kasla ko matihueteng. Sino bumakbak ng itihueteng? Dagiti agpapahueteng. Ket da kayo, nga mangnamnama nga mga bakay kuma, kaya da kayo tadadang pumanglaw ata, imbes ko mga huweteng, imbes ko mga gastos mo tis na siya at kapag ikastusan, mapanyo mo ihuweteng. Kasi laki ni Jingjing. Dahil yung agad saan kumasaksagitan ti inana. Namamok ni Jingjing, sinalutsut ko na sa dun, ayan ti inana, ada dya pagsusugalan. Ngano adda mapaglakwan pa ni Jingjing, iti mapidot na nga bute, plastic, alaen pa ni nanang na, nga isugal na. Among ung ni Jingjing, iitid ko lang na itong example. Kaya mo napintas ti sugal. Ti sugal, kas iti biyag. Dito biyag tayo, usug-sugal tayo. Masapol, nga nalaing tayo nga diskarte, no isugal tayo, tibiyag tayo. Tibiyag, kasapulan na ti, makan. Dito'y biyag tayo inlaman. Makan. So, ngagsugal kayo, tapos nilikas tagat adda igatang yo, iti makan, kanadamanin isugal yo. Ngayon, magibaga kayo man dito'y, wano itayag naman ti imanan, nung sino kada kayo tinangabak, nga si mayat ti biyag na kada kayo, iti magsusugal. Awan, di kami. Ngayon, isod ka po nang may kami dito, tamangted kami ti sugal. Klase ti sugal, nga awan ti panakaabak. Nagdadayo mo dumdaman ng name rimso ati mornings ako na dati mermering. Mangmangin kumanong name nga mermers da. Sino kung anak ko data suwal, anak ko mga sugal data, nawampul sa pakabakan. Manghabag ka, anak data klase ka sugal. Anya data klase nga sugal, sir? Dinamagda. Detoy, iyoswat tayo nga livelihood program. Da kami, timangted tipuunan, ket da kayo iti agsugal. Ti panagsugal yo, agsursuro kayo, ket inton makasursuro kayo, isunton iti rugina amang abak kayo. Livelihood program. Sino nagitagtatarken ti baboy toy? Awan. Apay? Awan puunan nyo. Kahit namangtad kami ti puunan nyo, kaya't yung katitagtaraken. Ngayon, no daduma, narigat day nga sugal, na naruna, no dadya laeng may gatang ti baboy ti maited nga puunan, kaso nang orden dya kanin na. Kaso nang orden dya pagyanan na. No, ti kayat yung maited amin, agit narigat lang. Dakay mo tin ati, mangsapol nyo sa dinut pangipupukan nyo. Ken, masapul nga sa pulad nyo matin no sa dinut pangalaan nyo, tigatang nyo kanin na. Saan nga na yung baligyan deta nga livelihood, takadwa na kasta. Pagbalindalag nga kwarta, nga utangin da nga aging interes.
Dati ko na nga dispersal, nga sa ambet nga baboy, no, animal ding di ta nga may bunong, na dikit kwarta. Magtungpalan na manong nemi ti dua a klase, iti livelihood. No man pa ubingak pa manong nemi, ngem nasidap man ti panunod ko mga mo, tanaka sidsidap tin nakpanagdengeg, tanaka tutok aklata manong nemi, iti bagbaga ni Sir Arnel. May panggep manong nemi iti panagburda. Ken panagaramid iti furnitures. Dagiti babae manong nemi isuda dagiti burda. Dagiti lalaki isut agaramid ti lamisaan tugaw ken dadumapay nga furnitures. Imbaga manong nemi ni Sir Arnel ngano ti marketing awang problema ta iso dati makaamo nga mangi market. Diya ka mo, no anyat kahit asawa na di marketing nga na may market. Kami nilawag na nga na imbag. Itadmi ka na kayo, tipuunan nyo, nga aramidan nyo, burdaan nyo, kan aramidan nyo nga furnitures, kada gidi makaamo ti furnitures. Di ba nakagatang na, da kami ti makaamo. Tandanan na kayo, itutunggal maaramidan nyo. Kahit nasa wen, numanot maburdaam, iti may sangal daw, kas pagarigan si ka, training, nga ina ni Jingjing. No makasursuro ka iton, kahit makaburda ka iti mano, nga piraso. Kahit titunggal piraso, agtitipon no 8 sa nga pulo, no sa nga gasot, iti tunggal piraso nga maburdaam. Kahit nakaburda ka, iti sangapulo, iti may sangal daw. Mano amin no ka? Sangaribo. Di at sangaribo mo, iti may sangal daw. No inal daw, nga makaburda ka, iti sangapulo, kaya sanga gusto mo sa, di agsusuldo kan, mga abak ka, inal daw, iti sangaribo. Pumayat man, mayat. Mada nag-question manong nemi. Kasan no ti katidug na sir, iti training mi, nga makaamong agburda. Makalawas siguro. Pangalangan mi nga ro ti kanan mi, iti makalawas nga panag-sursuro mi. Da kami pala ti bangted. Kahit na nga son, ag-training kayo, at da allowance yun. O, mayat kayo, 5 gasot, ti maitad kada kayo, kabayatang ag-threatening kayo. Kahit yung kasawan, sir, ag-threatening kami pailaeng, adan kwartami. Kuha na. Naong pambahat. Da kami tagpunan. Kasanon tukar nga maabrot siya, sir. Ang problema na ita. Hamata kang kanayon nga ag-training kayo. Tada jay, sangapulo kuma, nga maburdaan tunggal may sakada kayo, adamatan kita may masid sa jay. Dikit kumit kita kami. Damo, aggas-gastos kami pa lang. Ito bumaybayag, ito no, malpasin ti training, kat ababurutan minto metan di gastos mi. Dito yung klase, iti negosyo, awan logi na. Kaya lang, basi-basit lang iti neto na. Nga data neto, ison tumanin ti maiwaras, karigit sa bali nga lugar, ket data neto, sumot iti para kada kami maten tandan mi met namang training kada kayo. Tandan mi maten honorarium mi kada ito nga NGO. Manong nemi nagtungpalan na nga idag merienda. Anistuda manong nemi na merienda. Ididandanin malpas manong nemi ti meeting. Dinteng ni Kapitan, kadua na niya dumapay ng barangay official man. Gayam, napigsa di loudspeaker manong nemi, taore awan da Kapitan idi, tamadamada agsusugal. Mangmangida. Kadidi at adan ni Kapitan Manong, inted ni Sir Arnel ti microphone. Umuna-unay nga
ipeksami, tinalaos nga panagyaman mi. Kada ito nga NGO, ang idadaol nuam, Sir Arnel. Kabayatan nga, nangrugi da ito nga piting, mangmangigmi, takapigpigsa, ti turong ti speaker, ijayami nga, yan ti pagsusugalan. Dito damo, yung katawa na kiti makanghig. Ngamit ilawlawag mo itayan, may panggap iti maneto, wano matandan, ti tunggal maysa. Nadya ko nam nga, no sa nga pulong ang burdaan, kat sa nga gasot ti tandan na, kat sa nga ribot inaldaw. Dito iti sugal ko na nga awan pulos pa nakaabak na. Nakas itin lawlaw mo itay, Mr. Arnel, nga naduma-duma klase ti sugal. Ada sugal, nga rumbeng unay nga ramidem, tapno, mabiyag mo, ti bagim, ti biyag mo, sugal ti biyag. Dapay sugal nga ayat. Kaya dati klase nga sugal, nga awang pulos ti pa nakaabak. Basta lagi di, agtrabaho ka. Dati pa nakisugal, diskarte man ha. Matanggamat nga agtugaw, matanggamat nga panunot nga diskarte, di ka nagbambanong ka. Pagtungpalan na, maabak ka. Ngayon dati ko na yun, ngayon yung livelihood program, may sa klase ti sugal, nga awan ti pa nakaabak. Basta laki di adda ka jay, kaya nagtrabaho ka, no anyaman ti bunga ti laing mo, partak mo nga trabaho, isuman iti gunudem nga resulta nga panangabak. Sir Arnel, kanta kayo nga kadwana. I-general meeting konduretoy, ti assembly, kahit nukas kasano, dito'y sityo abot, nung isumarugyanan ti kastoy nga livelihood program. Babaling ka di, Sir Arnel, nga si Bubukel, nga barangay nagbukel, ket maipakat dito nga livelihood program. Awang ka din to, ti problema iti marketing, no amin to nga family head, ket agramid ti atugaw, agburda, kenda dumapay. Nagsarita ni Sir Arnel, awan danag, kapitan. No dito'y barangay nagbukel, ket isot pangrugyan, nga iso amin, nga livelihood, wano sa amin nga sityo, iso amin nga family head, ket agbalinda nga member kada ito nga NGO, kada ito nga negosyo, livelihood program, dahil ito muna nga barangay, amang suportar kada ito nga program, livelihood. Ag dinamag to, mapumintas ti biyag, dahil nga lugar, dahil iti lumungar. Nangig ko amin di kita manong naming na pagsasalitaan da ket itinaganus apanunot ko. Nasidap nga naamuak. Nasidap manong naming nga naawatan. No agtrabaho ka, siyempre adda subapang na. No napaspas ka, kinaling ka agtrabaho, dakdakkel subapang. Isugal mo ti panawin mo, isugal mo ti laing mo, dahil nga klase nga sugal, kinawang pulos pa nakaapak, no dikat kang kanain mga ngapak. Manong nimi, kalpasan lang ti makabulan, nagdinamagen iti barangay mi manong. Napati siya, manong nimi, grade 4 irin, ket siyempre, nagsusurak mit, nagborda, kenda dumapay manong. Nga saan lang pa nagmurda, saan lang pa nagramit furnitures, at dapat iti pa nag-recycle. Natipid-pidutak idi, manong nemi nga plastic, bote, ti danong nga plastic, kanda dumapay nga mabaling nga i-recycle ako na. Iso pa yan manong, tararamidan ti barangay. Panag-recycle. Dikiti kunadang may pera sa basura. Ngembes ko mang ibasura mo nung kailako ka nagiti junk shop, i-recycle mo langin. Pagbali nga dekorasyon, kanda dumapay. Di kita plastic bottle, napindas nga ramidin nga pag-dekorasyon. Nga deta timpaadal damat kada kami nga bumping. Manipod amunan ti agkartib, kaya nagpurma, naging gana nga kabaylan na. Nga bulan idin, manong naming ang paspasamak dayta nga programa, idita sumangpet ni tata.
makita na matin manong nimi. Nga adan araramidan di kiti babakit, babae kadalala. Nga mo matin di pagsusugalan manong tinisardengan. Timbas nga agsusugal da, ag-training dalayangan. Kaya sigurado pa nga, ada tandanda. Kaya mangabak na nga mangabak. Na simursoro matin manong namin tatang agaramit ti furnitures. Kat siyempre may samat itan nga nalaing agaramit ita ti furniture itatang. Hinanang manong nami sumit iti kalaingan iti kadakwada nubidnurdaan. Gabata saan nga nagkasar iti manong nami tatang kininanang ni Sir Arnel iti nangikalag kagong ti panagasawa da ket ato di kiti kakaduada ti NGOs nga nanganak kadakwada. Di balay mi manong nami nga na marmarpug ako nada mabayan ti panagtinulongin da tatang kininanang iti naited kadakwada nga trabaho ti livelihood program napapintas mi ti balay mi. Manong nami no idi kan mangrotay-rotay kami ngagkabsat ngem saanin kapat addan pagsapulan ni naganak kada kami insardeng dan ti bading nga bisyo da no mapaaddamet latta di kiti kundaway nga dadi kiti agkiinom. Edi agdama manong nami adda ako niti senior high school. Adumatanaan di kiti agar-aram kanyak manong ngem di kiti agaram kanyak ket umay ka di lugar mi. Ta sursuruan kayo agi recycle kan kayat cuman kayat masursuro ko. No sino man ti kalaingan kin alisto makasursuro baka danam naman. Ni RJ manong nami at damaten iti high school, junior high school. Aanan nga nagadipay manong nami ni junior naman pa'y hamaten nga babay ni tatang manong nami. Nagbalingan na nga sigpet gabota awanin ti madingad bisyo iti lugar. Madamad lataan kita yung mga iliblibas lataan sa balit sugal lang ako nata excitement na. Manong nimi may isa karag iti programa iti lugar mi nga nangted iti pamadayaw iti barangay mi gabo iti kasjay nga naispan. Aduman nga barbarangay manong nimi iti napananda Sir Arnel ngem naisangsangan kano ti barangay nagbukel agsipud ta mostly narito ti kaaduan dagiti pagpulpulikusan dito nga livelihood program. Dito nga rod manong name iti pagkasaritak simple laeng nangrugi iti kinaganus ti panunot ko nangrugi iti panagamamu mi kini Sir Arnel gapo iti panagpidpidot ko iti plastic ngayon nakilako ngem kadagitoyen da kami ti bagbagsakan dati plastic kada kami di mag-recycle kadagitoy nga mabalimi nga ilako taddan paggatangan. Sabi ko man taddamat ni batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagdengeg ken nagbuya more power to your program. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo jing jing.